Mas giminusan ang kakuti sa pagproseso karon sa mga barangay nga gustong mo apply aron ilhon sa Philippine Drug Enforcement Agency nga drug-free barangay. Kabahin sa programa ang paghanay sa mga livelihood training aron di na mobalik sa daang bisyo ang mga tigamitan sa gidiling drogas. Si Chelo Valiena sa report. Sa orientation sa Barangay Drug-Free Clearing Program, matod sa PDEA nga daghang gihanay o giluagan ang proseso sa pag-apply sa mga barangay aron mamahimong drug-free. Sa 22 ka barangay, gihikay na ang mga rekisito sa Barangay Tapul o Campo 4. Usa kini sa gihanay sa PDEA uban sa mga opisyal sa Barangay Campo 4 o sa Talisay City Outpatient Rehabilitation Program. They are candidate for our Barangay Drug Clearing Program unless they have to complete the requirements based on the new omnibus procedures on barangay drug clearing. Nakasubmit na ta sa uban pero ato pa nang i-continuously check kay continuing ni siya ba. Sa 83 ka drug surrenderies sa Barangay Campo 4, 7 na ang nakahuman sa training samtang laing 39 ang nagpadayon pa. Masaligon ang barangay kapitan nga madeklarar nga drug-free tungod kay gihangup man ang programa sa drug surrenderies. Human sa Outpatient Rehabilitation Program, saon kini sa City Social Welfare and Development Office alang sa Livelihood Program. 39 ka buok. So sa among watch list napami kanang i-house visit na mo nga mo-attend sila sa program ni Doc Bao nga kanang sa aftercare. Unsa nga kind of training nga ilang i-undergo. Gawasan na so nag-assist po ta katag livelihood assistance sa ilaha so that they can also start for their own para sa ilang mga katasatag sa kapamilya. Mitambong sa orientation ang milangkop sa Barangay Anti-Drug Abuse Council kun badak sa 11 ka barangay sa Rakbayan. Laing orientation ang ipahigayon og mga adlaw alang sa laing 11 ka barangay. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bista.